Mga katribo, padung nami sa Bitngil Fantastic Island. Barangay Bitngil na adian himutang ang Fantastic Island. Adto nang among adtuon karon, manakay nimi sa pambot. Among suwayan dito adto kayo nindot daw kunong kayo dito og view. Let's go. Mo ni among sakyan ng baruto, pambot. Ay ay. Ay ay. Matik. Exhibition na to bro. Labad-bawad ra ba niyo? Kuyawan magoy. Labad-bawad ba ma? Labad ba mo? Anang kuan gani kanang umra na ko kasukaon, bagay ka larga. Mo bagay ko kay no mo GSM. Mura na ko kasukaon. Kalang niya, tama sa ginawa. Oo, kaslawon sa ka. Bro, okay ra kada bro? Okay ra barangay ito. Nya, unsa may paminaw ni bro dito sa Fantastic. Ang kaning Fantastic Island boss mo ni kanang sakop sa Bitngil no. Ano na sa Bitngil himutang ang Fantastic. Nya kanang ang kaning kuan kaning Bitngil barangay gina siya no. Barangay Bitngil ana. Barangay Bitngil dai mga kaidol ana diha himutang ang Fantastic Island. Barangay Bitngil, Medellin, Cebu. Okay, larga ng pambot at speedboat na to. Naingon ako ng amigo nga kuan ko no may mag-eroplano lang ko no may gamit niya eroplano siyang lolo ya di ko masugot kay may airport sa kuan sa Fantastic. Maharos niya matugpad tong eroplano dito, babae. Maharos ang tibuok Bitngil og tugpa dito sa kuan sa baybayo ng kuan wa may airport di abroad nya ikaw sugot ka mo tugpa dito yung helicopter sa eroplano sa imong uyuan Pwede ra di lang ta manawag manglayat na lang ta. mo na akong agaw na ko nga nag-request ba sa yang uyuan mga mag-airport may eroplano lagi tugpa lagi nga tubadong sa Fantastic Island lagi nya wa may airport dito taon gabae madaro ditong tibok Fantastic tibok Bitngil hala mura. Pastilan. Way airport dito yung mag-aeroplano gabae kahilason po niya kung mga gagaw po rin. Alam po rin, lason kayo mag-aeroplano daw ko lang ito. Amay mo aeroplano ba yun? Mamagay kay pambot. Wah! Brad, kalabot pa na Brad. Let's go to Fantastic Island. Kanta na tanig dagkong balod ang agianan. Sasakayan paduyan-duyanan nagiduyan oh walay kuyaw inig ambot sa unos ug bagyo usip bilang kamig siguro walay mo gawas adlaw gabi kay maglukob-lukob na lang sa kwarto. Yeah, grabe kitog na malukob-lukob lang ta mga katribo, kawakwakan. Wala. Doon naging sa Fantastic Island mga kabro, mga katribo, kawakwakan. Kuya, kay dagko kayong balod na ni. Kulpaan ka rin, ana dagkong balod lang agianan lagi oh. Ana gyud. Matik na jud gani padung ni mga to sa Bitngil mga katropa. Barangay Bitngil. Ana dito na himutang ang Fantastic Island, Fantastic daw kuno, Fantastic Island. Mao na siya ang Bitngil. Barangay Bitngil mao na siya ang Fantastic Island. Mao na ni andar ang makina sa helicopter. Matik na ni. Mao ni jet plane bro nga naglangoy bro padung sa Fantastic Island bro. Mao ni gingon ni mo jet plane. Na lagi ni jet plane lagi. Balod guys, larga namin guys, wana guys, paduong namin nga ito paduong guys, wana, larga na yung pambot guys, mga katribo akwag, inyong mga cellphone, bantayin ninyo, video mo, kayo sa mga taga, kinahid ko kayong baud.
dahil diri sa kanang bawod di ay. Mura magmo dahil pampambot sa dagat oy. Mura marog man akong balahibo ani. Nagada sa timon sa pambot. Malihan bro. Pampas. Ayun. Yung cellphone na matagal. Fantastic Island. Kay tanawa, fantastic gitu tanawa. Tambal-ambas ba do sa puso ba? Pastilan. Ayay. Apit na may makadunggo. Apit na may makadunggo sa Fantastic Island. Ibitngil, Barangay Ibitngil. Fantastic Island. Mao siya gitawag day ang kanidaing Barangay Ibitngil. Mao na din siya ang Fantastic Island. Ayay. Stilan ay. Ayay, mga maumod ani. Sa tanang mga viewers no gatanaw karon sa among video. I hope nga anamo sa mayong panglawas matag adlaw. O karon mga katribo, mga kaidol, anami karon diri sa ano, napami sa kadagatan karon, wala pa may makadunggo sa sa Ibitngil Fantastic Island, gitawag Fantastic Island. Ayay. Wala pa may makadunggo, napamistung atunga. Bukas ba ito eh. Shout out sa ng mga viewers no. Ay kayo kalimot sa pag-follow, sa pag-share sa among video. Daghang kay salamat sa inyong pagsuporta mga ka-idol. Kuyaw-kuyawan masada diri mga ka-idol kay dagok kay bawod ba gilang kuso-kuso nagmaayo ang pambot sa bawod oh.
Ngil. Dunggo na kita. Salamat Lord, nakadunggo na kita kami Lord. Salamat kayo sa Ginoo. Nakadunggo na kita kay taas-taas sa gitong bawra kanina na. Taas-taas yung kumbate mga ka-idol sa bawd nga mo nagian kanina. Salamat tayo kayo nakadunggo yun ka mga katrut, mga tribo nakadunggo yun. Nakadunggo yun bro. Thank you sa Lord na nakadunggo yun midre. Salamat kayo sa kita sa kay kulba-kulba kay kanina na. Yes, nakadunggo na kita ni. Salamat kayo. Nagimidre mga katribo kawag-wagan, nakadunggo nagimidre sa Gibit Ngil Fantastic Island. Manidre yo ang view sa baybayo no, basta pastilan kanindot nagitrubuya ko eh. Nice kayo, nice view kayo, nindot kayo ang baybayon diri mga katribo. Ay, kanina. Video sa pag-like. Kayo sa mga pagpapano, please muna diri ang Gibit Ngil Fantastic Island mga ka-idol. Ang mga magandang kalauran, kalauran mga kabaybayin, mabaybayin no. May bayon mga katribo, manindot naman jud probuyag. Dali mo bro. Mountain Tree mga katribo, mga ka-idol no, mo ni say diri mga kaidol, nakita namin mga ka-idol nga nanabid diri naabot na gid sa Fantastic Island. Welcome Gibit Ngil Fantastic Island. No? Isla man ni walay island kabutang diha pero isla ni sa mga ka-idol mo ni sa gitawag og Gibit Ngil Fantastic Island. So daghang kayong salamat mga ka-idol sa pag suporta og mga nag-views karon, daghang kayong salamat sa inyong tanan. Thank you kayo sa mga ka-idol, salamat kayo ug sa nag-follow mga followers anong viewers, thank you kasi mga ka-idol ha. Please share and follow tanyo mga ka-idol, daghang kayong salamat. On review mga ka-idol sa Gibit Ngil Fantastic Island. Ayaw di mo kalimot sa pag-follow ug sa pag-share and like day. Thank you kay tanan mga ka-idol sa inyong tanan. Kulba kay ganina kay dagko kay balod nga ni padung. Reggie boy, mate kayo kulbaan sa ganina sa bawd. Bye. Ha? Dagkugibahog. Grabe, nagkuyo na ako. First time po ko nga inatubod na kasuway kong nato kasakay nga. Mura kong kulbaan na yung tanaw sa pambot nga gimud-umod eh.